Pirada dah mga badi. Kanta badi. Ginamos ba? Tara ginamos ha. Anaon or anaon? Sana asa ayan na. Kanida yung talong pabukalan mga badi. Dagko mag talong pabukalan. Lutod ani. Sa utok. Mga badi, pabukalan na to. Alright. Ay, hapit na gawin, maluto, mga badi. Wala yung Maginis ba? Maginis na undan diri. ha? Kung sa oras di ay. Tawagin na lang ko ka para i-assistant sa school. Meron ako diri sa balay. Ignan na lang ko ma. Alik na ma kapag kuan na mi ma. Paasa si mama dahil di kabalo na kan mama dahil. Kuan lang dahil ma, ayaw pag short. Kabalo ko na. Ato ba ko? Mga badi, manasukan, karang. Ano siya ba? Wala ako rin ano. Dala na lang ko. Ayan, lagyan ko na, Wala ginamos. na time di. Ha? Wala na time. Ha? Wala na time di. Ano mo makayaw di mo? Ito mo. Ginamos. Ne? Ang natin sa pao. Ito mo din bubilo. Gusto bubilo. Ate, ate. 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 Ang bisa nang may kanang paniwag tangan sa tanog. Kini mga nagdiop na pangalan tutso kami. Eh, diop na kanya ko ano ba? Nag-bitsin mga badi. Sulitin man din mo eh. Kuan. Ito din magsuting ka. Hindi profession mo. Sito. Bakit ko pa? Kasi siya ba? Kasi siya eh. Chris. Gusto ko yun. Saan na naman mga badi. Ay, Mix-mix na yung mga badi. Mix-mix ba? Naraan ko ano. Ano yung lami mga badi. ayaw mo na lang basta. Sa oras di, dapat earlier. Dapat Kung din ako ang badi. Ang tilawan ko. Ano ba badi?